Salamat kanimo, Ginoo, sa paghatag kanako og higayunan sa pagtudlo sa akong mga tinun-an matag adlaw. Panalangini ang akong pangisipan, o Ginoo, nga mahimo kong mahatag kanila ang kaalam nga ilang gikinahanglan dinhi sa kinabuhi. Panalangini ang akong ngabil, o Ginoo, nga makahimo ako sa pagsulti kanila sa kamatuoran sa matag butang sa paghiyab kanila diha sa kinabuhi. Panalangini ang akong kasing-kasing, o Ginoo, nga mahigugma ako sa akong mga tinun-an sama sa imong paghigugma kanako. Panalangini ang akong mga kamot, o Ginoo, nga matudloan ko sila sa gikinahanglang kahanas sa pagpangita sa makuti ug maginhawang trabaho nga makaambag sa ilang panginabuhi. Sa katapusan, panalangini ang kinatibuk-an kong pagkatawo, o Ginoo, nga mahimo akong buhi nga panig-ingnan sa kanang mga maayong butang nga akong gitudlo kanila. Amen.